Our message for today is taken from the message of St. Peter. Good day, people of God, Holy Spirit, Reverend Victoria Grapidad, OPM, OPR. Kumusta man ang inyong pagtuo sa Dios Inahan? Dili gayud kamo mag-uol. Ni malibog kay kini ang dalan sa kaluwasan. Pagbalaan na kay giandam kamo sa lugar diin maguban kamo sa iyang kalipay nga walay katapusan. Dili na mag-uol kay naa na kamoy sangpiton sa inyong mga pag-ampo. Duha ka bulan na lang ang atong lakason, no? Busa dili na maglangan sa inyong bunuhaton nga Dios nun. Ampong hatagan kusog ang inyong pag-ampo. Pagtuo, pagsalig sa Dios aron dili kamo madala sa mga lain nga pagtulunan. Likay ang sala, wala may pagdumot, ni bisan kinsa, wala nay kasuko o kalagot kay kining tanan, mahilayo kamo sa grasya sa Dios. Paningkamuti ang tanan sa pagkalimot sa sala o pagpasaylo sa tanan. Kinahanglan gayud limpyo ang inyong kaugalingon aron walay kasaway ang Dios. Pamati kamo ug himoa gayud nga mapuslanon o mapasalamaton sa kanunay. Kanunay kamo alert sa gabi pinaagi sa makanunayong pag-ampo. Dili gayud ninyo hikalimtan matag buntag udto hapon o gabi ang pagbasa sa Biblia kanunay ug mag-vigil, mag-rosaryo, pagtukaw kamo. Dili gayud matag nga ang panahon, mao nga magbantay gayud kanunay, andamon ang kaugalingon nga moabot ang maghuhukom. Bisan unsang orasa o mangandam gayud ang tanan. Dili gayud kalimtan ang one day for the Lord. Salamat. My dear brothers and sisters, this is a message from St. Peter dated October 16, 2014. Thank you.